Gipay mangnuan sa Davao City Social Welfare and Development Office ang katawhan nga dili magyaga-yaga sa pagtawag sa Kian Gabriel hotline number nga mitumong sa pagdawat og tawag kalabot sa pagpangabuso sa kabataan. Sumala ni Julie Dayaday, ang head sa Davao CSWDO, sa pakiginabi sa GMA Super Radio Davao nga padayong makadawat og prank calls o mga yaga-yaga nga tawag ang Kian Gabriel hotline. Sumala niya, posibleng makababag sa mga lehitimong tawag sa mga nagapangay og tabang, ilabi na ang mga kaso sa pagpangabuso sa mga bata ang mga prank call. Sa karon ginatun-an na sa Committee on Peace and Public Safety sa Davao City Council, subay sa rekomendasyon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office nga mapahamtangan og silot ang mga magyaga-yaga sa maong numero. Kay numdumang gilusad sa lokal nga kagamhanan ang Kian Gabriel hotline nga 0908-818-4444 aron paspas nga makatawag ang publiko galing dunay mga maybaw ang kaso sa pagpangabuso sa mga bata. Kini aron mapugnan ang pag-abuso sa kabataan nga posibleng moresulta sa kamatayon sama sa naitabo sa 3 anyos nga si Kian Gabriel niadtong 2016.